Bitaw, pabanos tayo. Uy. Okay ra yan, Zoy. Nalingaw mo sa Miss Baby Kristen. Uy, magkatoy-toy. Ano? Ngig kong uy. May ganiwa ni mo tingog dito sa kuan pag seremonya sa bunyag. Hello. Ma'am? Gutom na gud nga. Ma'am? Pamauli na mo si Ising. Nag-usap pa mo diya. Ipagkatoy-toy si ma'am ay. Ma'am, wa pa tayo mi kaon, ma'am, uy. Gutom na kayo, mi. Bago pa na humagbunyag. Lamur, lagi mo yun na. Pamauli mo karon dayon. Karong dayon? Agoy, wa pa mi kaon taon, uy. Ipagkatoy-toy, ma'am. Nawa na sing giog. Si Magcarmi, papauli unta. Puli untaw pag kaon. Kontrabida ginas Magcarmi. Sinang gini. Mugang ang hilaw dai. Saon ta man ini ron. Mauli tawa tay mahems. Tay mahims. Ya, ato na ta. Day. Una-una lang niha. Ay, Sige lang niya. Dad-anan ka mo sudan niya. Hindi pauli na ko. Ay, amarang taong dai. Wala ka ko, ano ka ginasal? Bitaw bay kina. Inasal, kumba, pansit. ay, alam pa ko rin. Sino, nakapataas mo na, nakapataas mo na sa mga putahe na buhi. Hanggang mudiman kita kay kamu bay gutomon Day, wala. nagdali ba yung miday mo? Una-una lang niha. Salamat kayo sa Salamat. pagsaksi ninyo sa Ay, buhay ni no. Baby Kristen, ha? It's all rice and Kanindot corn. manana nga nakasaksi Miss Bunyag, Bibi, ah. Di ba, Bibi? Babay na. Bye-bye. Bye-bye. Kisa ko biwan po. Sige. Anasig oy. Yeah. Lipito ng Ang kwan. dali mi in taon kay unsaon. Grabe kay Miss Magdal mi. Oy. Well, you done me, and you bet I felt it. I tried to reach you, but you're so hot. Sabi ka, dito na lang ta sa imong lulon. Sige, sige. Unya. Para makita sa sila lola. Oh, may pano. Malipay dito. Sahon rin niyo. Oh, malipay dito si lolo nimo, si lula nimo. Sige. Oh, malipay kay Bibi oh. Unsa to ra din? Ha? Wa din hisla si Edwin o si Linggoy? Kay imong gitugutan nga mo ato sa bunyag? Ano may sugot ka man in town? Kinsa naman mo silbi nato din higi gutom na kay ko. Kinsa man mo higay sa pagkaon? Di ko balita makahimo, mami, ako ay magsilbi na to. Muna nakaluto ng putingali sila. Sunuan, ang atong bato na lang, pag-init na lang sa pagkaon sa microwave. Pero kabala ka, ako ay muhimo, anak. Ako ay muinit sa itong pagkaon. Yun na pa. Gibunyagan man ang bata. Unsa bay apelyido nga iyang gigamit? Merkader ang birth certificate sa bata. Natural. Merkader usab ang baptismal. Ramil, Sige, mami, mag-init usab ko sa itong pagkaon. may sugot ka lang nga dad-o na ng bata ang imong apelyido? Anak ka na nilaya sa laing lalaki! Ha? May sugot ka lang, Ramil? Leia! Leia po ko! Leia! Bart! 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 Di ang atong ako! Bart, dali! Leia! Uy! Ay, Lia! Tay! Dali! Sub! Ay, Lia! Ay! Hey, sub! Dali! Dali, sub! Anong niam ni sila? O, anong niam sa tasawis? O niya! Nga na, dali! Ato sa sila to! Dali! Lia! Lia! Ay, day! Lia! Inday! Kiss ko, kiss! Kaumo! Ay, bulig ko lang naman, bulig ko ta. Kung saan mo naging tabuha, pasabta ko ninyo. Ikan mo sa simbahan, huwag mo mula sa restaurant. Ay, lo, desisyon na si Leia nga. Ari na lang ko nun ta mag-celebrate sa bunyag ni Bibi Kristen. Hinuon! Bunyag pangikot sa tanan. Bulig ko ta. Matapikas nito. Istorya lang ngayon. Pamulya, suot tingnan mo. I see the crystal raindrops fall and the beauty Ay, patos. Ay,
Kaya ato na lang, kaya alam mo, Ana si Lola. Karon, kay ni ano mo sa gyud mo, ang mag-order dito kinasal. I-deliver na to karon, ika-deliver lang dayon. Ha? Pero sabo ta. Kamu rin mga ha, kamu rin mga kinasal. Ay nagpapilas lula ninyo kay pasang mo namin ang inasal baboy pagkakaroon eh. Baon mo, kadaot na mo ba? Di man ako kayo. Lisod na ni mga idara na ah. Di na makapatakagaon, di ba? Careful na miss, lula ni mo. Bahay na na. Kore ka dyan, Bart. Lo, di na kinahanglan nga mag-order pa kag inasal. Daghan na kayong tusudan nga akong gi-order. Pulos to special nga mga putahe. Mao na nga, di na kinahanglan mag-inasal pa ta. Ipadadaan mi ako nimo kwarta para aning okasyon. Ay naibaw ka na natong mga Pinoy liya. Di yun makumpleto ang selebrasyon kung wala inasal. Inato ra ba ni nga okasyon lo. Ang importante nga nabunyagan na gyud in taon ng akong anak. Impit na gitawon siya nga Kristiyano. Bitaw lo. Di na lang ito mag-inasal, uy. Ayaw, to anang kanang dili mahimo ang selebrasyon kung wa inasal. Na usapag, diet mi lo. Dahil na. Bidi, pagkugusa ko bisa akong abo sa tuhod, di. Tingnan di. Hinay pa, hinaya ha? Lola. Hinaya kayo magpiang Sa tao. Lola ha. Hinaya. Ali ako. Baby Cristel, ha? Baby Cristel. Ako kumot. Lola na ni mo, ha? Christine. No. Dali og tubo, ha? Aron makatabang ka ni mama nimo. Ha? Kiss. Aron kung mudako ka na, doon nanay makalaban ni mama nimo, kung dunay mudaog-daog niya, ha? Ano ba kisabot ang tubo Ano ko? na? Nga, tanawalo na ako, nakasabog yun siya nila. Hindi nakagunit ako. Naming apuhan. Panagali pa rin ba? Nalang mo pagkaon yan. Oo, lagi. Sige, ako rin may baon nila. Bilma, ako ako ha, aron mapahimutan mo mga pagkaon. Diyan na mo. Maay pa si Pauline dito sa butik. Temprano pang kaon. Kita may agi o nagpas mo o na makakaon. Oy! Niya na mga main laki ay! May kay mo manaining da? Tuman na ko na. Sige. Mami, muna lang usakan mo sa taas. Ay, ising. Mag-isulti niya ko ni mo. Ay, kuman yung pangaon ni Minggoy. Hoy! Ano malingkod mo? Utom kay ma'am. Kinsa nag-ingon ninyong duha nga pwede mo mukaon? Wa baya may kakaon dito sa reception sa bunyag, ma'am. Imo baya may gipapauli dayon. Nga una ta mi ma'am, imo kong gitawagan kay papulion mi. Onya! Nangyari na noon. Kinsa man lang sa? Dili pa mo pwede mukaon. Unya ma'am, isa may pagkanoy kadaghan ning sudan, daghang pagkaon ani. Bitaw mo. Isod na sa rep para na sa panihapon. Ayaw lagi pagkuha ni ha. Ang kagahin ni mo ko, Minggoy, ha? Bantay ka. Silot ko na ninyong duha kay mga gahin mo ko. Saan ka, Mami? Binata ka man. Makalagot maguning duha, Ramil. Wa ni sila mananghid nako. Gidamang gud mi ni Dailea, ma'am. Di ba, Guy? Damo lang. Bisag kinsa pang hudiyo ha ang muda ninyo. Kung mawak mo mananghid sa inyong amo, dili gud unta mo angay mulakaw. Nananghin sila na ako, Mami. Kitams. Pwede may mga ma'am sa. Tasing, no, tasing. Gutom kayo mong uy. Abotin nyo! Uy, sige. Ikaw, dali. Tuma ko sa mag-imagine na takot itong humba. Inasal. Sige lang na. Bansit. Namay sinugbang baboy. Sinugbang baboy, sinugbang isda. Pahit na sing.
sama. Ikaw na lang sabot, anak. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy gian